kamong naa sa politika, pangandam na ang inyong leader Klaruha. Niabot na sad ang eleksyon, manggawas na sad leader nga bot-boton. Mopos dayon sa ilang Facebook aron daygo. Mangaway ra ba sa ilang kontra, magpailang diehard kuno sila. Ang mga tao gipanglista aron makakwarta. Ay pagkapait gayos politika, sa mga leader ilaron raka. Kay magdala na sad og laing lista sa imong kontra. Aron gayud sa pagsiguro, klaruhan ang mga leader ninyo. Kay nagtuo sila nga ang kwarta kinawatra. Munang ayaw mo pagkumpiyansa, maro ra ba kini nga lidera. Kay ang kwartang iyang gipanglista, iyarang gibulsa. Ay pagkapait gayos politika, sa mga leader ilaron raka. Kay magdala na sad og laing lista sa imong kontra. Aron gayud sa pagsiguro, klaruhan ang mga leader ninyo. Kay nagtuo sila nga ang kwarta kinawatra. Munang ayaw mo pagkumpiyansa, maro ra ba kini nga lidera. Kay ang kwartang iyang gipanglista, iyarang gibulsa. Pagkahuman wa nay kwarta, pildi pa ka.